Ako sa gipatan laghan kay isda day kay para dugay-dugay nila mahurot kay sunod si mana mo uli man pug ko. Igo na po na siya mahurot. Busy na kay sila. Papaminaw ayo pa ulan ha. Dayon pagkaon ha. Wala na kay lanti jud. Effective day itong tuob nimo. Ako tuba na. Ha? Ako tuba na. Gani. Nya magto na ko kay hapon na. Ha? Oh. Sige na, babay na, magto na ko. Babay na. Ana, ikaw mo tino ana. Babay mo, uli na ko day. Babay na sa fatherland. Magto. Oh, magto. Pa, mabalik ako sa semana. Panawag kong hilantan ka ha. Magto na ko ha. Muli na ko day, balik na mig-iligan kay ulan na. So ako sa lagi pamaliktan. Okay raman si fatherland, isyal uya. Mo nang panatag na ako ang damdamin, kaluuban. Di na ako mabalaka nga nakita na nako siya. Na mabalik na ko kay ulan, nakaayod day. Kinuha ko na po kay riban ugma. Cancel man tato na ako pero kay di man ko busy ugma na lang jud ako trabahoon. Kay bag mo uli ko dire day mahotdan jud ko kwarta kay panggroceryhan ako sila. Patilukan ko muna kailangan trabaho na pud ani pagkaugma. Ay, kinabuhi. Umoro dito din yung bayo eh.